On the record. Okay, sugdan natin na itong programa. So, ato kini nga sugdan na pinaagi sa pag-ampo. Sa ngalan samahan og sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Aman namo langit nun. Salamat Ginoo sa panahon gihatag nimo kanamo. Salamat sa higayon nga diin gitugyan nimo kanamo, ilabi na kining mo kagabion nga diin kami na kinabuhi pa niining moong kalibutan. Ginoo, kining mo kagabion unta imuha kaming ubanan sa kanunay aron na kami nga magahisgot sa imong mga pulong ug sa imuhang mga pagtulunan. Ikaw unta kanunay magauban kanamo, ilabi na mga naminaw, taga imigrasya sa pagsabot ug pagdawat sa imong mga pulong ug sa imong gitawag og mga pagtulunan. Ginoo, amo kini salit kaning tanan ug kining tanan among gipangagi pasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So welcome sa tuang gitawag og programa sa TV Apologia gipasugdahan sa Lay Catholic Apologist International sa ngalan sa pari Reverendo Padre Timothy Pfeiffer sa Society of St. Pius X. Kini inyong ubos nga nalagay suspectong Katoliko Sir R.J. Seno. Ako makig-uban kaninyo sa hamubo nga panahon aron panagdisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Mga higalag mga igsuon, ayaw mong kalimot sa pag-like sa ato ang page The Lay Catholic Apologist International og RJ Rolanceno. Inyohang i-like then i-follow ang tawag ining ato ang page nga to ang ginagamit karon. At the same time sa samang pagkaagi ang ato ang YouTube channel RJ Seno II. Kay kini karon ato ang gihimong live streaming, ato aning gi-record, then pagkahuman ato aning i-upload after sa ato ang gitawag program i-convert na to, i-upload, then pagkahuman makita na ninyo sa YouTube. So again, mayong gabi o welcome Brad Weng Franco from General Santos City. Ang ilahang misa din na every Sunday 10:30 AM sa Yumang Street, Andrade Subdivision, tapad sa Lex Forum Hall. Dinhi po sa Davao, ang misa po nga ginapahigayon sa Society of St. Vincent dinhi is every Sunday 9 AM o 11 AM diha sa Kilometer 8 Cabantian Road, Davao City. Sa Cagayan de Oro City po, every Sunday po na sa dito 9:30 sa Baminta Compound. I-contact lang niyo Sir John Sulangon. O usab sa kining Kamigin na ay I think Butuan o napod sa Visayas, napod sa Manila. So ayaw mo kaulo pag-approach sa mga SSPX faithful kung gusto ninyo nga kuan maka-appeal sa mga misa nga ginapahigayon sa society, sa mga pari sa Society of St. Pius X. So mga higala, mga igsuon, before ko magpadayon, magpasalamat ko sa mga tao nga naghatag natong suporta, ilabi na kini mga tao nga mga igsuon nato nga kanunay nagasubaybay nining ato ang programa, nagatan-aw sa ato ang programa. Unya pagkahuman tabangi ko ninyo sa pag-share, pag-like, pag-subscribe nining ato ang page ug ato ang channel kay para mas daghan pa nga maabot sa ato ang ginapahigayon nga programa. O salamat po sa mga tao nga manggihatagon nga naghatag nining ato mga kahimanan o makahimo kita nga magmalampuson sa paghimo niining ato ang social media information. Dili man mi mangayo pero kung naay mga tao manggihatagon kami malipayon nga mudawat kay tungod kay nga to ang ginabuhat ni sa daghang patag kinahanglan nga mga kahimanan. Okay, so nakita na ko sa ko ang monitor is nagalag ang ako ang kuan nagalag ang cellphone. Mo na ni tawag ang resulta sa kuan, resulta sa kining murag silbi ning gihimo karon sa kuan, gihimo karon sa kining maintenance daw nila sa kining tawag ining smart globe maintenance nila. So maapektahan gid ta, so possible by tomorrow dili tatawag ani makaire. So katong mga nangaging kuan, katong mga nangaging gitawag og semana, mga adlaw gikan Lunes, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes daghang kitag mga gipangisgutan. So number 1 ang kasaysayan or tawag ining pundasyon nganong na ang simbahang Katolika. Number 2 ang iyang kasaysayan. Number 3 ato ang gi-identify nga kining simbahan na makaluwas
kay ngano man Dios man ang nagtukod. Then at the same time sa pagkaagi ato pong nahibaw-an pod ang mga sekta o denominasyon na diin gitukod lamang og tao. Then pagkahuman kagahapon ang role ni Santa Maria sa ato ang kaluwasan kung unsa gid ang dako niyang role. So karon na pod is ang mensahe sa mahal nga birhen sa iyang simbahan. Ano man tungod kay ang mahal nga birhen tungod sa iyang inahanong function, inahanong responsibilidad. Until now, wala gyud nahitabo nga mibiya ang inahan ni ining maong simbahan. Ngano man kay siyempre kining maong simbahan lawas gud ni Kristo. Kining simbahan na kanang murag silbi lawas sa iyang anak, mistikong lawas sa iyang anak nga nagikan sa iyang taguangkan. So buti pasabot kung dili mo bulag ang anak ni ining maong simbahan na, kung ang saad ni Kristo nagapadayon nan ang buti pasabot ang saad pod nga diin mahimong inahan si Santa Maria ni ining maong mistikong lawas wala gyud gihapon na muhunong. So buti pasabot until now nang gama ang ato ang mahal nga inahan ni ining maong simbahan na. Ug bisan pa sa dokumento sa ikaduhang Vaticano Konsilyo nagatug-an ug nagasulti nga si Santa Maria, ang atong mahal nga inahan, kanunay ng gama, nag-uban, o nagmatuto ni ining maong simbahana. So, muna hinungdan nga ang mahal nga birhen, dili gyud siya kuan, dili gyud siya pwedeng magpasagad lang o magpasagad lang sa iyang anak. Always gyud na niya tagaan o ganang giya, warnings, ilabi na kun ang Dios sa langit masuko ni ining maong iyang gitawag og katawhan. So, mo na mga higala og mga igsuon, so karon nga gitawag og panahon atuan ning kuan, atuan ning hinay-hinay nga timbawason ang mga pamulong sa birhen. Kay siyempre kay kung si Kristo nga iyang anak na ay divine word nga gihatag ni ining maong simbahan na divine teaching na apoy motherly teaching ang gihatag pod ni Santa Maria ni ining maong simbahan na nga dili sukwahi sa mga tudlo sa iyang anak na si Kristo, hinunua kining maong gitawag og pagtulun-ana nga iyang gisulti sumpay pagpalig-on ni sa mga pulong nga gisulti ni gitawag og Santa Maria, gisulti ni Kristo o nya gipalig-on ni Santa Maria pinaagi sa iyang mga warnings ni ining maong gitawag og simbahan. Nagulat ko na ay tawag ining kato si Brada Badong o magkuantong nindot ron kay tawagan na ating mga ipakita ba mga nindot nga ato pong isubay pod sa gisulti pod sa birhen kay dili man pwede kay di ba nag-ingon ang usa sa napulo ka sugo nga tahura ang imong amahan ug ang imong inahan unya si Kristo kay siya man ang walking commandment or walking covenant or walking law, so siya pinakaunang gitahod sa iyang mama. Kung unsa isulti sa iyang mama, mutuman gyud siya. Nya labi na ang iyang mama perfect good, kay perfect good siya. So dili pwede nga si Kristo nagikan sa imperfect nga tao. So dili pwede kay di ba ang Job 14:4 wala man kay makuha nga butang limpyo gikan sa hugaw. So kung miingon ka nga si Santa Maria hugaw, so si Kristo pud hugaw. So ambot ipasabot kung ato ang tawag anang tan-awon, tama ang dogma sa atong simbahan Katolika nga si Santa Maria immaculately conceived by Saint Anne, gibuntis siya ni Santa Ana nga hawa sa sala, nga gilikay siya sa sin of original sin. Unya pagkahuman pagtubo niya, never pud siya nataptan og sala. Mabaton niingon ng anghel sa iya nga Ave gratia plena. Maghimaya ka, puno ka sa grasya. Ngano man kay way kay gayonon ang sala mosulod niya, kay puno man sa grasya. Kay ang grasya ang sin man god, it is an absence of grace pagka walay grasya. So si Santa Maria nagkinabuhi gikan sa iyang gikan sa pagbuntis si Santa Ana niya hangtod pag-anak, hangtod pagdako, si Santa Maria wa gyud nahitabo nga nataptan og sala. So sinless siya gikan sa pagsugod hangtod siya namatay og gipasaka didto sa langit. So nagpasabot perfect ni ang atong mahal nga inahan. Kay perfect man ang iyang anak. Perfect ang atong mahal nga inahan tungod sa hinungdan nga ang iyang anak perfect. Dili mahimong perfect si Santa Maria kung si Kristo dili perfect. Mo ba pareha sila full of grace. Kung si Santa Maria full of grace, ang iyang anak pud full of grace. Mo nang imong mabasa o atong mabasa sa 1:14 San Juan.
na si Kristo puno sa grasya. So mo sala kay puno man sa grasya. Si Santa Maria pod puno pod sa grasya, wa pod siya gitawag og sala. So kining perfect person nga gihimo gitawag anang gitagana sa Dios nga mamahimong inahan sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo, kining bayhana nga mao si Santa Maria ang atong mahal nga inahan, perfect ni. So wa gyud mahitabo nga di ini mamakat, dili pud ni mosulti og sukwahi sa gisulti sa Dios, gipamulong sa Dios og ilabi na sa gisulti sa iyang anak. Nganuman kay kining Maria nga atong gituohan, obedient ni sa Dios. Siya ang magsilbi image of obedience. Sa tanang mga naghimo og tawag ining kanang pag-obey, pagsunod sa Dios, si Santa Maria, ang atong mahal nga inahan Santa Maria, siya ang magsilbi perfect ba nga nakahimo ni ining maong gitawag og obedience. Kinsa man ni? Sorry ha, di sana ako taka matubag. Okay. So, siya ang pinaka-perfect nga tawag ang nakahimo sa obedience ngadto sa Dios. So, never ang ato ang mahal nga inahan musulti ngadto sa iya, musulti sa atoa, muhatag og mensahe nga supak sa kabubuton sa iyahang gitawag og anak nga mao si Ginoong Jesucristo. So tanan isulti niya in line gyud always didto sa gisulti sa iyang anak. Mabataw nga to ang dako nga pananglitan kanang sa St. John chapter 2 verse 1 to 5 kana magkasal sa Kana. Ingon siya nga anak, wa na sila bino. Oh. Nya pagkahuman ingon siya nga sige. Bisay nireklamo si Kristo nga di niya himuon pero gihimo niya ngano man kay ang iyang ang maghangyo niya is iyang mama. Oh. Karon, unsa may gisulti ni Santa Maria sa mga tao, tumanan ninyo iyang gisulti. Oh, mao na. So mao pod ang mahal nga birhen sa karon nga panahon always gyud na moingon tumanan ninyo ang iyang gisulti. Mao na sa first apparition sa kining gitawag og Book of Revelation, makit-an nga kining babae sa chapter 12 ug chapter 13, kining babae og ang iyang kaliwat makigbugno sa karaang bitin nga nahimong dragon o nya pagkahuman naapod siya mga kaliwat nakagbugno dito kay vision man to ni kuan ni apocalyptic vision man to ni Saint John o nya pagkahuman karon nga gitawag og panahon di lagi apocalyptic vision ang mahal na birhen na gyud mismo ang namulong. Anong namulong man siya ngano man kay wa na natuman bisan siya niingon siya nga tumanan ninyo akong anak niya kay wa naman ito wa na talagsa na kaayo ang nituman sa iyang anak. Mo na nga sa gunson ang iyang aparisyon from 16th century until sa 19th century. So 16th to 19th century ang iyang pagpakita naa siya gihimong warnings. Naa siya gihimo ba nga kuan ba? Naa siya gihimo nga kanang mga pahimangno giya aron ang tao dili malaglag sa sala o dili malaglag sa kadautan o dili malaglag ang kalag dito sa impyerno. Mao na nga naa siya gitawag og mga mensahe. Unya kana nga mga mensahe ato ang mga nagisgot nito ni Agi pero ato ang isubli ron. Unya ang ganahan magud nako kining messages magud niya kining sa Quito, Ecuador. At ato ang tawag ining basahon na unya pagkahuman ato ang tan-awon og unsay tawag ining mga nanghitabo kini kay outline na nako ni kay tungod sa kadaghan sa libro basig magubot ang ato ang lamisa ba. Okay. Ingon siya sa Quito, Ecuador kining approved apparition sa mahal nga birhen nga mas nanon nato kanang Our Lady of Victory or tama ba ko? Our Lady of Good Success. Our Lady of Good Success. Okay. So ang gisulti sa mahal nga birhen at the end of the 19th century and into the 20th century, various heresies will be propagated in this land, then a free republic. Ang sumpay, as these heresies spread and dominate, the precious light of faith will be extinguished in souls by the almost total corruption of customs. So ang gisulti sa birhen, at the end daw sa 19th century, og sa pag-abot sa kining 20th century, nagkadaiyang irihiya ang ipakuyanap sa kayutaan og
sa kayutaan og usa ka free republic kan abang tawag ining gawas nung republika. So but pasabot sila magbuot usa kini ka kanang humanistic, naturalistic nga klase nga gobyerno ba. Dili mo kag Dios. Okay? Unya ingon pa niya kining maong mga iriha mukuyanap og mudominar og ang kaimportante nga kahayag sa pagtuom matangtang sa tagsatag sa kamakalag pinaagi sa almost kanang halos halos kanang total corruption of customs. Unya ang Lasalet, ang Our Lady of ang mahal nga birhen nagpakita dito sa gitawag og Lasalet. Ingon pa sa usa sa mga libro nga napagawas karon sa Post Vatican II nga Novus Ordo gyapon nagsulat protestante gikan na himong Katoliko unya pagkahuman nagtutok siya aning kining mga mensahe sa birhen. Unya pagkahuman iyang gisulat kining libro nga The Final Hour. Yun din little by little kanang giingon sa Lasalet nga little by little in the year 1864 Lucifer together with a large number of demons will be unloosed from hell. They will put to an end to fate little by little. So unsa di buti pasabot aning ang kaning fate nga gubon hinay-hinay. Ingon pa sa maong libro, forces of evil gaining power during the 1800s and then reaching full stride in the next century. So ang buti pasabot, kini din giingon nga gubon sa demonyo sa 1864 buy-an sa yawa, buy-an sa Dios ang mga yawa, ilabi na ang prinsipyo sa yawa nga si Lucifer. Buy-an sa Dios kining maong mga yawa ang ilang trabaho ilahang gubaon ang pagtuo sa hinay-hinay. Unya ang maong libro naghatag og explanation na kining term nga little by little kanang gubon ang pagtuo sa hinay-hinay, gipili nila nga magpreparar ang maong mga demonyo sa 1800. Kay ang ilahang full strike, ang ilahang full operation kumbaga, complete operation nila pagka 19th century na. Pagka 19th century. So diha magpanday og tawag anang sakto kay para pag-abot sa 20th century limpyo na. Limpyo na. So, ang gingon sa mga birhen at the end of the 19th and into the 20th century. So question, nahitabo ba na nga mikuyanap ang mga dagkong mga iriya karong panahon na at the end of the 19th century? So nahitabo na pinaagi sa pagguba, hinay-hinay kining total corruption of customs. Total corruption of customs. So ato ang tan-awon kung nahitabo ba na? Nahitabo ba na sa hinay-hinay? Unya, ingon pa sa gitawag og Lasalet nga ang kining sa anak Katarina Emmerich nga kining maong gitawag og irihiya na ay dako nga contribution niini ang mga protestante. Mga protestante daw. So na ay nature communist, na ay nature masonic, na apoy nature protestant ang dominar niining maong gitawag og simbahana. So gusto nako nga makita ninyo ba sa kuan ba? Makita ninyo sa kining murag silbi ato ang himuon ato ang gihimo nga kuan, ato ang gihimo nga murag silbi kining tawag ining utingkay nako ba? Giutingkay nako nga mga dokumento, okay? Ato as ang tangon ni kadali kay ako amon gi-mount. Okay? Para gitawag og inyong makita, kitaan ba ninyo? So dili ninyo kaayo makuan, tempa ha. Ako aning butang sa gitawag og saluyo para ang mahitabo ang kining tawag ining usana. Okay. So dinhi inyong makita ang giingon sa gitawag og birhen, ang giingon sa birhen nga kining almost total corruption of customs. So naghimo og gamay nga video nga tawag anang inyohang makita og inyohang tan-awon. Okay? Yara. Saon ako niya. Okay? Okay, dira. Okay ha? Ato ang i-kuan, ato ang i-play. Okay, dira. Okay? So tan-aw nato kung nahitabo ba ang total corruption of custom. So kanang inyo nakitaan karon mao na siya ang porma sa simbahan
before ang Second Vatican Council. Kay kuya man mo himog structure ang simbahan kani adto. Okay, mo na inyohang makita. Then pagkahuman, after sa Second Vatican Council, mo na lang mga simbahan na inyong makitaan karon. Mura nagraket, ha? Mura nagraket inyong makita ang tawag ining sa simbahan. Okay. So, next. So ato ang tawag anang tan-awon pa. Sunod. Unsa pay gitawag og sunod? Kining the sacred altar, ang porma sa mga altar sa simbahan. So before Second Vatican Council, ingon ani ang porma sa altar. Nga naman tungod kay kining altara kanang timaan man nga sakripisyo ang pari magatubang sa Dios. Ihalad ang sakripisyo diha sa altar mo nang magatubang sila sa Dios tungod kay ang gihimo nila is celebration at the same time sacrifice. Ha? Sacrifice. Okay. Sunod. Next, sa post-Vatican II, so mo na ni ang tawag ining altar. So the altar sa post Second Vatican Council. So instead of ang kining altar is naa didto dikit aning tabernakulo, ining tabernacle niya, giibot gihimong table. Nga naman kay ang theory ani nga ang misa dili lang kay tawag anang kuan kundi usa lang siya kapag pangaon, usa lang ka sacred meal. So walay essence or walay sense of kining gitawag og sacrifice. Muna table na lang. Nya naatoy isa ka gitawag og santos nga niingon nga moabot ang panahon nga kining tawag ining maabot ang panahon nga ang mga altar pang ibton og himuon na lang gitawag og mga lamisa. Simpleng lamisa lang. Okay? Next. Sunod. Napay sumpay. Ato ang tawag anang tan-awon og siguraduon nato ang kining the clergy's traditional wearing of kasak kanang ilang mga sutana o kanang ilahang mga vestments. Okay, so next. So ato ang tan-awon kung unsay tawag anang resulta. Mao ni ang kasak sa or ang vestment sa pari sa dihang ang tawag anang maghimo sa misa. Nya pagkauman dili po sila basta-basta pagbusulob sila ani ang buti pasabot na asalay kanang himuon nga sacred or kingly service. Basta musulob sila ani nga kuan. Musulob sila ani nga gitawag og vestment. So di gina sila basta-basta mulyo kay sa kuang pagkahibalo, sukad nga nagtraditionalist ko, kabantay ko di ba sa una sa kung sa Lubos Ordo pata pag paso ang pari sugatan na to magpaamin sa ilaha dili. Pag nakasulo pa sila ani dili kinila ihatag ang ilahang kamot nga naman kay wala pa nahuman ang ilahang royal service. Gikan sila sa altar hangtod nga ilahan ning hubuon ni kining ilahang alba, ilahan ning hubuon. Pag ilahan ning tawag ng hubuon na diha na sila mohalubilo og tao, pero nakasuot pag ani sila ani di sila basta-basta mo halubilo og tawag anang tao. Nga naman kayo man mahuman ang ilahang gitawag og service. Okay? So makit-an man siguro ninyo no. Makit-an ninyo. Okay. Next. Next. So dinhita. The traditional vestments nila. Kini mo nang ilang mga suot man mga ordinary mga obispo karon panahon na sa nahitabo modern dress codes sa post Second Vatican Council. Mo na ni ang sulob sa pari karon. Instead of magsulob og kasak, na barong na lang, barong ang uban na ay tawag anang mga branded nga mga sanina, branded nga pantalon, mag short pan pa. Ana mo na ana next. Mo ani ang ilahang kuan kato ganina, mo to ang tawag anang ilahang gitawag og sulobon sa panahon sa misa. Dilang ha, ako lang iatras kadali be. Moto ilahang sulobon sa panahon sa misa atin pa. Okay kana, Ay, diretso man. Okay. Karon atong kardinal, mahal na to ang Kardinal Tagle. Tan-awa ang iyahang tawag anang gisuot. Dili na pareha adtong nakit-an nato nga gisuot sa mga kardinalis nga naay mga kapa. Ngano man kay mga prinsipe man sa simbahan. Karon nagbarong na lang. Mailahan na lang siyang pari kay naa si cross nga dako. Nya kining iyang makauban nga mga tawag anang iyahan na sa picture is puro ni mga pari. Unlike adtong nakita nato ganina nga tawag ining kuan kana di ba? Makita nato atong balik-balik ko na, okay? Para makita nato ba tan-awa ang mga pari ha. Mga pari sa
before Second Vatican Council, tanawang gipang sulob, kana, mo na ing nasulubon. Pagkahuman, pag ordinaryo nga kuan, di sila mohimo gamisa, kana, mo na ilang mga pangsulubon. May ilan yung obispo, may ilan yung kardinal. Karon mo na ni. Barong na lang. Pagkahuman, tanawa. Pulo na lang, simpleng pulo. So, mo ni ang nahitabo nga dili na kay nimo makit-an ang tawag ining mga vestment karon sa tinuod nga pagkapari. Unya, ang vestment pud sa pagkapari karong panahon na same sa vestments sa mga Protestante kini sa mga Protestante man ni I think murag Lutheran or Anglican ni nga kuan ni mga babae nga mga pari dikon nga babae. So dili ni siya Katoliko. Dili ni siya Katoliko. So buti pasabot ang gisulob nga vestment sa pari nato karon parihag vestment sa gitawag og mga Protestante. Abi tanaw na to abi. Pasiga di makitaan. Okay? Next, Protestant dress codes post Second Vatican Council. Okay, mo na ni. Mo na ni ang kuan. Makita nato karon panahon na kini mga Protestantiya kuan siya Anglican. Kini mga Protestantiya ang ilang istula na as gawas. Yan ang ilang store pag maghimo sila communion service nila. Naa sa gawas. Mo po ang mga pari nato karon. Istula na pud gawas. Wala na dito sulod. Okay? Sunod, ang kanang way of receiving communion. Unsa may mga naandan before ang Second Vatican Council? Mo ani naandan nato. Ang traditional manner of receiving communion pinaagi sa gitawag og baba og ang tao magluhod. Mo ni ang traditional manner of receiving communion. Okay? Next. Kumusta man ang sakuan? Wa man nahimo na zooman siya. Sa Katoliko ron, magtindog ang tao pagkahuman, kining ibabaw ani is Novus Ordo receiving communion, magtindog unya sa kamot gidawat. Kini po sa silong Protestante ni. Kini nga pari-pari Protestante ni tan-awa. Nagtindog ang nangalawat sa kamot gidawat. Pareha Protestante. Pareha sa Protestante. Okay. Next. Nakitaan man ninyo sa tawagan ng picture. The manner and words of consecration. Okay, dirita sa kuan, dirita sa traditional rite. Makita ninyo. Okay? Ang pari hilom dili tawag anang kusog ang iyang tingog ganuman kay ilahang gipadayag nga kining tawag anang panahon na ang Espiritu Santo munaog og mukambyo sa pan og bino ngadto sa pagkahimong lawas og dugo ni Kristo. Unya traditionally tungod aning disiplina arkani mahitabo nga ang pari hilom para dili madunggan sa mga dili magtotoo. Ang tawag ini nga gihimo nga misa so hilom, Anawa kapila mag sign of the cross. Okay? Diya prangdaan. So isa lupa na pud siya. Nagampo nya kining pulong nga iyang gigamit is Latin. Latin iyahang gihimo nga gitawag o gigamit sa pulong kay siyempre traditional rite man. Pagkahuman nagpadayon ang tawag anang iyahang pagampo nya pagmuhisgot sa pulong ni Kristo, pulong nga Hesus or Kristo mo atubang sa tabernakulo mo baw. Karon di naman ta makakita na sa parin ato ron kay ang tabernakulo na mas likod, lag-alag mutuyok pa siya. So sa may gihimo niya para makita ninyo ba? Okay? So ba? So iyang gipandong ang iyahang tawag anang kamot ni Bagting na Ibel nga tawag anang girang ang tawag ining bel. Pagkahuman, so tan-awag yun na nyo, so sulungan nyo, isa, duha, ang pagpanguros, tulo, tulo na. Pati labot ng primerong upat, lima. Upat, paday, upat. Upat ka tawag anang sign of the cross. Okay? So katong tulo nga first is nag-refer to sa Santissima Trinidad. Okay? Cross na po siya. Karon wala naman ron. Pagkahuman iyang ihunghong dito sa tawag anang sapan. Ini mao ang akong lawas. So ang iyahang tawag anang murag silbi
word nga magkapakambyo is katong this is my body. For this is my body. Yang itaas. At sudungan ninyo ang iyang kamot na gani proper way of handling the host. Okay? Gibutang. Pagkauman, ang iyahang forefinger o ang iyang thumb, wa na gid maibot. Nagsigin na lang yun nagdikit. Nganong nagdikit man na kay basig na ay mga kanang gagmay nga mga particles nga nipilit. Oh. Tanawa ang iyang kamot, ni cross na pud siya. Ihonghong na pud niya, isulti niya ang consecration form. Mysterium Fidei. Gilitok niya ang Mysterium Fidei. Okay? Muluhod na po siya. Pagkahuman, gunita niya ang gitawag og kalis, yan then diha pa niya tawag ining ibayaw. Karon kay wa na, naay luhod isa lang ka buok. Tanawa ang kamot, ang tudlo di wa na maibot. Ngano man kay posible nga naay nipilit nga tagag mga particles aron dili bisag asa maadto. Sa ingon ana ka careful ang tawag ining traditional gitawag rite. Mo na sa Novus Ordo. Tanawa. Kung itandi na to ang ang traditional custom na gidawat sa okay? Kung tanaw na to ang traditional custom na gidawat sa Santa Iglesia for almost 2,000 years ago na o 2,000 years old na, makita nato ang pamaagi nila kanang wag sila kanang careful kaayo sila sa paggunit, sa paglitok sa mga pulong ano mga kanang panahon na ni-act sila as alter Christos. Ni-act na sila kay si Kristo naman ang as altar. Pero kini karon mo sa Novus Ordo. Wa ni pagpanguros. Okay? So, butang diretso, tanawang kamot. Wa ni baw-baw. Okay? Mura naghatag og kanang simpleng bino lang. Wa na mystery of faith. Okay? Diretso na. Itaas diretso. Baw lang kadali. Wa na. Sa protestante, muna sa protestante. Ganina, ang pari nag-atubang sa tao, ang karon na po protestante nag-atubang sa tao, same. Tanawang consecration form. Okay? Tanawa. Pareha ang consecration form nila sa Novus Ordo o sa Protestante. Pareha yung kayo. Next, sa wine. Tanaw na to dabay Mysterium Fidei. Ang sa wine sa tawag ining kuan nga ginagamit sa Latin Church. So wala na. So pari-pariho na kuan. Pari-pariho na og tawag ining usa na, pari-pariho na og murag silbi dagan sa kuan, dagan sa gitawag og kining way of consecration. So ang katong almost 2,000 years old nga custom sa Iglesia Katolika, gipulihan nila og tawag ining bag-o. Unya kini nga bag-o wa na maili nga tawag anang klase nga pamaagi sa misa o klase nga pamaagi sa action before ang Second Vatican Council. So new church gud ni. Og tungod aning ining ilahang tawag ining unsa ni ilahang gitawag o gihimo karon, so ang espiritu sa Second Vatican Council mura og nagkasalimuang tungod kay nagkasalimuang man mo na nga ang ilahang gihimo is kining extravagant way of expression of faith. Extravagant na kaayo. So atong tan-aw ning ilahang
extravagant. Tanaw na to, unsay gihimo nila. Wala ko nandaot ta kini tinuod gyud ning ako ha. Tempa ha, tanawon sa ninato. Okay. Dia. Balik ko na to. Okay ha? Okay, tanawa. Okay, the extravagant Novus Ordo. Makita mo siguro ninyo? Okay. Kini sa Pilipinas na hitabo. Tanawa si Father. Tay pagkadindot mo sayo ni Father. Diba? Di man ka nagsulob pa sa iyang alba. Matay. Pagkabiliban ako, may manin mo sa Father, no? O may pud mo kiay pud si Father. Diba? Siyaro naman, o di mo kabantay. Kini nga klase nga action before ang Second Vatican Council, magsulob ang parang sutana, di gid mo himog ingon aning kalibutan ng mga aksyon. Nga naman kay they are representing Christ. O si Kristo, iyang giayran ang kalibutan. Tanawa. Matay si Father. Maagin mo saya si Father. Diba? Pastila na lang, Father. Okay, napaisa. O sige, gihimo sulod sa simbahan. No, gihimong entertainment area. Nga kabalo sila nga naa ang Diyos diya sa altar. Gihimong entertainment area. Gihimog function hall. Sa kadaghanan to, pwede lang man ta nahimuon sa kuan. Sa tawag ining kining function hall sa ubang mga lugar, pero dinhi ilahang gihimo naa pagid sulod simbahan. Wala ko nandaot ha, tininuod niya akong resulti. Makita niyo sa video. Espada Festival 2020. Di ba? Kuyawa sayo ni Brado. Ganina si Father na sayo, karon like ko na pod. Pero napay unya, mas kuyaw pod. Di ba? Makita niya mo kisa ng mga nanayaw. So kamo daw pamalandong na mong sakto. Mamalandong to sakto daw ani mga tawag anang hitaburon. Kini mga butanga wa ni mailhi before ang Second Vatican Council. Nga naman kay stricto ang mga pari. Kay kining balay sa Dios dili na balay kalingawan. Kaya kasbrado. Kuyawa sa pagsayaw. Sukad-sukad kita ni nga actually kaningon ani nga klase nga celebration. Nakikiay. War dance man tanat, pero di man ni war dance. Astilan bugal-bugal sulod sa altar sa Dios. Okay? Awa ninyo. Di ba? Makita nato nga butang ba nga kanang kanang dako kaayo nga gitawag og bugal-bugal. Bugal-bugal sa altar sa Dios. Di ba? Gihimong entertainment area ang sulod sa simbahan. Niya gitabunan lang ang altar. Napaisa ni, makitan pa na ninyo. Okay? Naan pod. Disco sulod. Naapag yun sa ibabaw sa high altar. Pastilan. Pagkakiay na. Masig mingon na po muna ko, nga nandaot ko, wako nandaot. Tuas Brad. Kuya kimo kiay Brado. Tumbling na taon ron. Onya, gihimong diskuhan. Wa sila maulaw anang naikross sa likod. Allah. Kiay na. Kini ako lang ning tawag i-compile kini ako man ning i-upload kay naka-screen na recorded man ni. I-upload na ko ni. Okay? Siyaro naman og di mo kabantay. So tama ang gisulti si Birhen. Spader na pod. Spader. Kiay na pod Spader.
Naapagod sa altar siya pag nangulo. Next. Tuan na po. Maayag kay Muki Ice Father, oh. Pastilan tua. Pastilan Ginoo ko. Matay. Di ka manibawat inyong balhibo ani makakita. Gihimong entertainment area sa pananguto at kuyawam purma gini Father. Uy. Biliba gini ko. Kini pare, tinuod ba nga pare na sila? Tua. Nganong ningon ato tungod kay ingon ani ang ilang espiritu. Mass for healing and strength. Swing. Pusa pa iring pa yun, Nya kini gikuan eh. Sus Ginoo ko. Kini gitawag og swing mass. Okay. So kana. So makita ninyo ang tawag ini nga mga butang nga kanang sukwahi na sa custom sa gitawag og tradisyon sa pagtuo. Ato sa ningi kuan niya. Makita ninyo ang tawag ini nga giguba nila sa hinahinay ang custom sa pagtuo. Muna nga wala pa na ako to giapil tong sa tuwa sir. Nag-concert sa sulod Sir Julius. Okay? Muna again at the end of the 19th century and into the 20th century, various heresies will be propagated in this land. Then a free republic, as these heresies spread and dominate, the precious light of the faith will be extinguished in souls by the almost total corruption of customs. So, mo ni ang giingon sa mahal na birhen. Og nahitabo na karon. Nahitabo na karon tawag anang panahon na. So, tungod aning buhata, tungod aning nga klase nga tawag anang pagtagad nila sa pagtuo, una ang Dios padayag o muhatag yun og silot sa kalibutan mo na karong panahon na ang linog, ang tawag ining kuan di nagyug ka kasabot. Linog, bagyo, kalamidad diri, kalamidad dito. Ngano man kay sila mismo ang nanawag ni ining maong gitawag og kapungot sa Dios. Sila ang nanawag. So, ba? Ang giingon sa mahal nga birhen natuman sa at the end of the 19th century until now. Wa gyud masipyat ang birhen. Unya kini nga klase nga pamaagi mikuyanap mao ni mikuyanap sa tibuok kalibutan. Ang traditional mass nga ato ang tawag anawa nato makit nga ilang gi-practice, ilang gi-exercise customarily for almost 2,000 years ago, for almost 2,000 years old, mo ni ang ilang gipatay. Gipulihan adtong extravagant way of presenting the worship. So muna karong panahon na ang atong himuon is mangayo tag panggamas birhen, mangayo tag tawag ining giya sa gitawag og mahal nga birhen nga unta tagaan pa taniya sa grasya nga makalahutay tanining ato ang gitawag og pagtuo, krisis sa atong pagtuo. So tama si Archbishop Marcel Lefebvre, dako kaayong problema ang simbahan. So muna karon kita mga tradisyonalista maningkamot nga mubarog, maningkamot nga mubarog aning ato ang pagtuo og ato ang isulti ang mga butang nga dili haom sa pagtuong Katolika sama sa atong mga nakita karon. So ang gisulti sa birhen number 1, adlaw-adlaw nga santos nga rosaryo, iampo nato ang Santo Papa. Nga unta maulian siya. Maulian siya ba nga makahinumdum siya nga papa siya? Makahinumdum siya nga tawag ini nga Santo Papa siya, dili siya kuan, dili siya gitawag og kanang ordinaryo lang nga klase nga tao. Dapat mahinumduman na niya ba? Na Santo Papa siya.
So dapat iyahang tawag anang ato ang simiampo ang atong mga obispo. Ilabi na ang atong arsobispo din sa Davao, ang inyong mga tagsatag sa mga arsobispo. Kung asa mga dioceses, ato nang iampo nganuman kay dili tao ang ilang kalaban ang mahal nga birhen na Kristo. Kay ang mga butang nga ilang gipanghimo, ang ilang gipangtudlo sulod sa ato ang tawag anang palibot, dili na haom sa pagtuong Katolika. Wa pay labo tong nag-uban sila ampo sa mga pagano ug sa mga di Katoliko. Apilabo to, sila ako na ipakita na pud sunod. So tama ang gisulti sa Birhen nga na ay almost total corruption of customs. Kay ang customary worship or traditional worship sa atong simbahan dili na nimo na makita karon. Kunya tungod di ining ilang gibuhat na nawag ang tao na ipahamtang, na nawag sa Dios ang tao, na ablihan ang langit aron ipahamtang sa Dios ang iyang silot. So mo na karon panahon na magampo ta nga maghatag unta ang Dios og dugang pagdaghang mga pari nga makasantos. Unya pagkahuman makatuod sila sa tinuod nga tradisyon sa pagtuo, dili nang gitudlo nga pamaagi og tawag anang mga extravagant way sa ikaduhang Vaticano Konsilyo. So mo na mga higala maigsuon, magampo ta sa Dios na unta kining simbahan na maulian na, magampo ta sa Dios na unta kining maong kasakit ni Kristo sa iyang simbahan mahuman na ni pinaagi sa panabang sa mahal nga Birhen. So adlaw-adlaw ta magampo sa Santos nga Rosaryo. Pagkahuman maningkamot ta nga maghimo tag reparasyon sa mga butang nga gihimo karong gitawag og panahona nga sukwahi sa pagtuo sa Iglesia Katolika. Unya pagkahuman ikonsagrar nato atong pamilya sa Immakuladang Kasing-Kasing sa Birhen. Unya pagkahuman magampo ta sa Dios nga unta ang Papa mo konsagrana sa rasya sa Immakuladang Kasing-Kasing sa Birhen. O maningkamot ta nga muadto mangita og na kining tawag ini nga tradisyonal nga misa. So dinhi sa Davao naa sa kilometer 8 Kabantian Road, St. Joseph Priory, every Sunday na ay 9 AM o 11 AM nga misa sa gitawag og kining murag silbi kining sa Jensen every Sunday gihapon sila didto 10:30 AM sa Yumang Street, Andrade Subdivision sa tapad sa Lex Forum Hall. Sa Cagayan de Oro City, every Sunday 9 AM gihapon sila didto. Kontakan niyo Sir John Sulangon o niya pagkahuman na anak sa Baminta Compound. Ya dinhipod sa Butuan o kining Kamigin na apod sila sa Tagum every third Sunday diha sa Linueva Compound. So diha ninyo makitan ang misang Katoliko. Dili nang misa sa mga extravagante nga mga klaseng nga Katoliko. Okay, so mabasa ta. Okay, kahibalo ko ana Sir Seno kay isa ko sa mga server sa mass ni Father Tim. Unya og nag-atubang sa tao sala na modernista gid dako ni Bragbadong. Di ba ingon ang Birhen pag-abot sa tawag anang panahon na ay pagguba sa almost total corruption of custom. Unsa man ang customary tawag ining sana kanang action or gesture sa panahon nga ang pari magmisa, mag-atubang gyud sa altar, dili mag-atubang sa tao. Kaya kanang pag-atubang sa tao, pag-abot sa 15th century, si Luther ang nag-una-una ana. Nga unsa day tawag anang sala ba daw ko na dako ng tampalasan sa kunoy, dako ng tampalasan sa atong pagtuong Katolika. Lahi ra jud ang Protestante, pataka lang daw ko. Tanawa do ninyo balik-balik daw to. Og lahi ba gyud? Dipinsa pag yun sa kita na yung tinuod. Ano mga tawhan na giingon sa mahal nga Birhen ba nga ang yawa gitaptapan ang ilang mga mata ani. Tinuod na sir nga nagsayaw. Yes, tinuod na Brother Rolando. Sige laan. Tinuod na ang pare nagsayaw. Sunuod pag yun siya og alba, naapa yung stula. Sus Ginoo ko. Katong nag-concert sa San Pedro Cathedral sir, awa pa na ko to gi-appeal sir, pero mo gi-delete man gusto nila. Gi-share nako tan-on niyo pare nagsayaw-sayaw nubos ordo. So again, manang ang Birhen di gid na mamakak.
nga naman kay full of grace good. So wala good siya mali. Perfect good siya. So nagsulti siyang tinuod. Nya kini karon nga iyang gisulti natuman ni. So kay ato man kini nakit-an nga natuman ni. So mato ang buhaton is hangpo nato ang pagtuo pagitudlo sa iyang anak sa iyang simbahan. Pangitao nato tong mga tawo nga nagbit-bit aning pagtuuha karon. Nga naasulod sa simbahan Katolika nga minority na lang kay ingon biya sa mga birin nga ang iyang katawhan mo gamay. Dili mo daghan. Unya pagkahuman dili duol sa mga kalibutanong tawag anang mga butang. Dili duol layo sila. Layo sila sa kalibutanong mga butang unlike sa karon nga panahon perting duulan nila. Jesus Ginoo ko in taon. So ugma patay signal ugma ato aning tawag ining ipadayon kay napo koy daghang pang itakel niya almost 1 hour naman ta. So daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw niya. Ayaw mo kalimot sa pag-like, pag-follow ug share sa ato ang page The Lay Catholic Apology International ug RJ Horolan Seno II na page. Then pagkahuman sa ato ang YouTube channel RJ Seno II ato aning i-upload. Makita ninyo nga kuan gyud nga ato ang yun sana ato nang i-upload by this day. Di pa mahuman karong tawag anang gibiuna. Kaya ko aman ang tawag anang i-convert and i-upload sa YouTube. So kato ganina gibutan ako cellphone sa ko ang laptop pagkahuman gi tawag ining sana di minyo makit-an, di min tin-aw. So kini kay tin-aw ato ang tawag anang makita. Buta na gyud ta ug di ta kakita aning panghitabo sa simbahan Katolika. Buta na gyud kay ta. Ug tama tong giingon sa Birhen. Tama ang giingon sa Birhen na ang trabaho sa yawa ngit-ngitan butahan ang mga Katoliko sa tinuod nga panghitabo aning kalibutan na karon. Si Romulo asa gani ka naging director sa una mao nang may nangutana lang sa unsa nga director sir actually sa CFD pa ko sa una dati ko nga vice president sa cathedral 3 terms 1 term board of director nahimo kong board of governor sa national CFD na atong 2000 pagkahuman pagka 2006 nabuak ang 2002 dito nabuak ang tawag ining CFD na nahimugso ang The Lay Catholic Apology International usa ta sa mga founder niini. Pagkahuman nagdepensa ta sa Novus Ordo teachings from 2006 until 2018 so mga 12 years. Pagkahuman pagkatut ato ba 12 years ba? O lagi 12 years. Pagkahuman ni tumbling ko gikan sa pagka-Novus Ordo Defender na yung traditionalista ika 2 years pa lang karon sa 2020. 2 years na dayon atong June. Ka 2 years na karon. Bag-o pa lang muna nga tawag ini nga di jud ko nila mailad bisag unsa nilang tawag anang i-present nila guro di jud ko nila mailad. Nga naman kay kabalo ko kabalo sila unsa tinuod. Mo dipinsa lang sila bisag sayo. Good evening sa tanan watching from Cagayan de Oro City, Ma'am Lusa Siglos. Okay? So, katulang niya again atong iampo ang atong Santo Papa, ang ato ang tawag ining mga kaparian niya pagkahuman atong mga obispo nga unta maulian na sila, nya di sila patintala siyawa. Nya magampo ta sa ato ang tawag ining muhatag ang Dios og mga pari nga mga balaan ilabi na takusgunyag maayo. Ang tawag anang kuan sa Society of Saint Pius X kay mo ni mga pariak karon nga naglaroy-laroy nanudlo ug butang nga dili sukwahi sa pagtuong Katolika. Salvador Nadal wa man siguro ganay si Father Paul. Isa na Father Paul. Wa man ko ibaw ang Father Paul nga tawag anang na-under ko. Sure nimo Mudawat ba din pare sa mga og di. Kung manghambog lang ko, Badong, bot lang. Di lang ko manghambog. Astila na lang yung Ginoo in town. Basta magkuan lagi basta tawag anang maigo na gina sila. Personal na yun. Mo ni muna ikaw kuan ka. Mo na gitawag og fallacy of argumentum ad hominem. Issue lang. Wa mo ko personal issue man to. Ako umang gipakita ang tawag ining nahitabo sa simbahan to ron. Nga natuman ang gisulti sa Birhen nga naay almost total corruption of customs. Unya para sa mga ordinaryong Katoliko, ordinaryo na lang na ang mga panghitabo.
Pagpakpak sulod simbahan, sayaw-sayaw, tumbling-tumbling, gihimo pang diskuhan ang simbahan. Mo na. Okay? So padayon taog mapuhon nya again atong iampo ang utos sa papa niya. Mangandam putos ng kagalingon kay ang kapungot sa Dios. Kasayod ta na nagkaduol na ba? Ana. Wa man tanang hadlok. Tinuod man gud ang sulti si Berin, di man gud makak ang mga Berin. Di gid na mamakak. So nagsugod man tag pag-ampo ato pud kining tapuson pinaagi sa pag-ampo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanampon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangot kanimo ug ang tanang mga wala bidangot kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nga kanimo. San Atanasio, igampo mo kami. San Pio X, igampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Gikan na naman sa ibang pwersa sa TV Apoleng Pasudan sa Lay Catholic Apologist International sa ngalan sa pari buotan ug magtikong pari ug gihan nga pari Reverendo Padre Timothy Piper sa Society of St. Pius sa Deten. Kining inyong ubos nga nagsus pagtuong Katoliko Sir R.J. Seno, temporaryong manamilit kaninyo ug mapuhon makita-kita ta kung dili man ko nang tunet ug ako moingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi kaninyong tanan.